Kini nga kanta mga kaidol, para niya itong mga hilig og sabong nga illegal, nagtago-tago. Itong March 5 sa 15, 2021, nikuyog ko sa barkada kong silingan. Nangutana ko niya, asami mo ato, itos pikas bungtod kay may sabong dito. Ako siyang giingnan nga ang sabong bawal, ug daghan nang nangapriso kay nadakpan. Pero tubag niya, ayaw ka bala ka, kay naa si kagawad nga perting gahian. Nisalig ko sa iya nga giingon, dala na mong manok bulit pulalatom. Among nasugatan ang mga pildihan, dalig pagpuli kay sa kwartan na hutdan. Ug dito amo ang naabtan, sabong-sabong nga sekreto lang. Bawal mo singgit, ihunghong lang, kay ang pulis tang kagugdunggan. Dihay tao, grabe niyang ambak, kay nidaog iyang manok na libat. Ako po down, gahilom lang, ang dughan ko kalit na kulbaan. Na ay nisinggit, dagan kay dako, nidagan ko dito padung sa lugot. Ug ang uban sa kahadlok, sampinitan ilang nasumok. Akong kauban wakadagan, naabtan sa pulis o gipusasan. Ug si kagawad akong nakitaan, nag-ambak-ambak sa hagunoyan. Nag-ambak-ambak sa hagunoyan. Nag-ambak-ambak sa hagunoyan. Nag-ambak-ambak sa hagunoyan. So, diayong mga pildihan, ang mao nitugan sa sabong-sabong nga sekreto, ladies and gentlemen. So, mao na siya mga kaidol. Napaka-share ng video mga kaidol. Daghang salamat. Bye-bye. God bless.